Hi guys, gusto nga adlaw tang tanan. Naslik si Darida ang gida. Ni uli man ko gapon kay kan Manila first communion. Kaya ang gida pabalik lang na pag-uban dari. Ibalik mo na na ka Domingo kay nasian ka mo na. Nga di tagsaging. Kuya, wasining. Kaan pa day ni? Sa? Kami sila ang amo na manik na kuwan. Canada. Manghugas ka insa ha? Ako? Kinsa pamandihan ka istorya? Ikaw di, ito na natin. Hilas. Uban na kada ni erong magsenyorita. No. Di ka masugo. Ikaw ano sa mo? Kuwan na. Wala ka mauli ha? Ang laaya dari. Kasi ayaw. Ang laaya, aya. Jacket ko kay lain ng lawas ang tugnawa. Lapad ko ng uba. Ngunit katong na Tubig. nauwan-uwanan ko yung uli. Nutella. Wala, bidi bigi ubor ba kbi? Sorry, Rebel. Ato, utang ng pani, ha? Ako. Lagi sa din ang saging na. Ang das ba? Akit na malata. Na? Ito na? Na. Ari guys, kuan lang libre bugas. Pagsidaan aho na. Bugas ari libre. Nasa na sila mo balik ko. Dugay pa. Nasa sila yung ako na talaga. Bao be. Laba pa po inja. Puya kinabuhi. Kanos apaga ta. Maarang-arangan dani. Ma-impas niya itong utang. Magukuy utang dari kasi katong sa lisensya. Nagkuha ko lisensya kay Gismail man to. Gismail Kapin.
Maunha. Napagas po ko dari ba? Nagduha-duha pa man kung sa dari kay mahadlak ko. Kurang usah. Punja importante yung po na lisensya. Unang kung ano naman ko. Bahala na Ginoo. Lalo na ba't turata ko tamo doon ka lang tig-ulian ra tindahan ra na naman eh bahala na Ginoo. Lagi pang bunaw-bunawag ang kalawasan eh. Kuan guro ni di ilang tubig man ko dari kay di gripo bomba. Nakalitan ko ba kay wa sa koy gamit og bomba kay gama gripo. Sige nga na ba manong sakit ka jang gani. Nga ang dito guys, kanihar ko feed ko ang pangagdadas-dag sila. Gila ay kay isa raman ni kasilpon na wifi nakakunik dari. Ida kay wa man kakunik. Gila ay. Katurang baso im na ha. Uminom ka, katurang baso adaw rin kay lain ng pamati. Hi guys, manalay kog laba. Hi. Manapag kog tuwas iring og manok. Pagkuhan ang kwanda, kit ka dyan. Paano ito man? Nagdung ako ko. Punya ka din ang kukurita. Apo ni natay utang. Kung pwede para mamusurrender, hagbay na. Pwede kayo, humiihirap. Mahay ko. Kaya ari manggol, hindi pwede naiuban dari nay matug dari lain. Ako ra jud uga siliksi kami ra jung duha. Nay pamilya pwede ra kuno mo bisita pero bawal dari matug. Sa chika-chika sa ang tibok kinabuhi karon pa ba ko kasuway dani. Oy. Anong nagmahay ko, wa palagi ko'y utang. Ang sa din utang na. Lisensya. Ora. Kailan mo day? Dako yung taon be. Sinapaitan na. Wa kagigang nga baby. Wa may electric pan. Di din yung under ikon. Na aircon pero di mo na ipagamit.
Kuhan na guys. Cheese rin. Ano yung favorite ni Lexia? Paita. Sabi ko man makaluwas sa hang kalisod. Ang samad manoon. Kuya. Antos. Ramanta. Antos taman sa pagkaya. May ihila pa. Oh. Palapi diha. Kayong pagkukulit. Nutila pa ka. Gusto ba ka mahagok ha? Makabilar ka. Okay tong das ito Cebu kaya naman ko'y ubam libre pagtanan Noibi rat kuan galito Noibi nahiubos mapukurat to kay isag dugay na ko ako tagaig bonus agang kauban gitagaan na ko nahiubos ko at sumubalik isag luig bata. Ano, lagi tatuang plano tong magtindahan. Hindi kay mount tato yung himo tong ang bonus daw mo ko nadawat mo tagai. Nako. Inom tubig daghan. Bye guys, kay magluto sa kusid ana mo. Ay matyung pagtanaw. God bless.